usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Unuhan sa mga balita sa SAYRI 47. 14 ka mga lugar sa siyudad sa Sugbo gibahaan tungod sa pagbunok sa uwan. Nagpa-enroll sa Central Visayas miabot na sa 2 ka milyon. Tungod kay hapit na ang holiday season, pagpamakuna gipaspasan na. Kapulisan naglisod pa sa pag-ila kinsa ang nanghulga nga bombahan ang Kapitolyo. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas. Ug katawhan kutos maabot sa tung Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug dungan nga madungog sa DYHP RMN Cebu niining mga orasa. Kini ang tulumanon sa dugunang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni Atty. Rufel Fernandez Banyok, ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas ng mga balita ug opinyon. Ako si Donna Lavares Andicoy. Kini ang SAYRI 47. Karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, dili mo minus 14 ka mga dapit dinhi sa dakbayan sa Sugbo ang gibahaan tungod sa pagbunok sa uwan kagahapon ug karong adlawa. Matud sa Cebu City Transportation Office nga kini miresulta pa sa kahuot sa dagan sa trapiko sa maong mga dapit. Grabing apektado sa pagbaha ang dapit sa Hakosalim Street duol sa Sacred Heart Center, Bonifacio Street duol sa Police Station 1, Loriga San Miguel, Tipadilla, Ligaspi Manalili, Nasipi Talamban ug Daan Kulon. Laing mga dapit nga gibahaan usab ang Natalio Bacalso Avenue paingon sa Bistel Street, Osminia Boulevard, Pedro Rosario Street, RR London paingon na sa Hungkera Extension, MJ Cuenco, Leon Kilat, Pedro Rosario, Echabi Street, Habig sa Sikatuna ug R. Duterte Street. Aduna usay panagdahili sa yuta sa Maydan Villalon Drive Barangay Capitol Site ning siyudad sa Sugbo. Mga sakop sa Barangay Capitol Site, ingon man ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, nagtinabagay sa pagkuha sa mga yuta nga nakababag sa karsada tungod sa maong pagdahili. DepEd Region 7 nakatala og kapin 2 milyones ka mga tinun-an nga naka-enroll sa school year 2021-2022. Enrollment sa mga pampublikong tunghaan magpadayon hangtod sa September 30. Ang kasayuran ihatod ni Fatch Anthony Inso. Ana sa kapin sa 2.1 milyon na ang na-enroll nga mga tinun-an sa pribadong pampubliko nga mga tunghaan dinhi sa Central Visayas kinibase na sa labing uwahi nga taho sa Department of Education kun DepEd Region 7. Amao nga gidaganon mas taas kun itandi sa nakalabay nga tuig nga mitala lang og 2,010,000 ka mga enrollees. Sagad gihapon sa mga enrollees ana sa mga pampubliko nga tunghaan gipasabot ni Benjamin Chungson, ang Chief Education Supervisor sa Policy Planning and Research Division sa DepEd 7 nga usa sa mga nakapasaka sa enrollment sa mga pampublikong tunghaan mao ang nahitabong epekto sa pandemya sa panginabuhian sa mga ginikanan. Secure or even provide the necessary gadgets to their kids that which will be used by their kids during online learning with the private schools. So definitely the influx of enrollment in private and public schools increases. So that is one of the major factor which we have received coming from the buildings. Matod niya nga, dunay uban nga dili na makasugakod sa pag-enroll sa ilang mga anak sa mga pribadong tunghaan hinungdan nga namalhin kini sa mga pampubliko nga tunghaan. Gawas nini, gidugang ni DepEd 7 Assistant Regional Director Cristito Eco nga ang pagbalhin sa puy-anan mausab ang laing hinungdan nini. Adunay uban nga nanguli na sa ilang mga probinsya. Because like in Metro Manila, naglisod sila, dati ka tumalapay pandemic, stable ang ilang trabaho, karon kasagaran sa mga families ning balik sa provinces.
And therefore, dalhon po nilang ilang mga bata, ilang mga anak. And mauna, another factor na naka-influence sa itong increase of enrollment. So, from private school, kay siyempre, kung medyo walang trabaho na ang parents, mapugos ang parent kay i-enroll ang mga bata sa public school. Kaya may bayaran na. Napalantawan sa DepEd 7 nga mas musaka pa hinoon ang ilang enrollment sang litkutob pa man sa inapos sa buwan. Sa September ang ilang enrollment. Fudge Anthony Inso, CCTV News. Cebu City Fire Office mipahinumdum sa katauhan sa mga angayang buhaton aron malikayan ang sunog, ilabi na nga nagkaduol na ang Pasko. Nasayran nga moabot lang sa sukagatos kaadlaw sa di pa ang kasaulugan sa Pasko. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Gumikan kay 100 days na lang sa dili pa ang Pasko, ang Cebu City Fire Office dunay pahinumdum sa publiko sa mga angayan nga buhaton aron malikayan ang mga dili maayong panghitabo sama sa sunog. Si Senior Fire Officer 1 Wendell Villanueva tigpamaba sa Cebu City Fire Office miasoy. Tungod kay bare months naman, gihangyo nila ang publiko nga kun magbutang man og dayan-dayan sa mga panimay sama sa Christmas lights, isiguro gyud nga dunay limitasyon ang paggamit niini. Ang paliton sa mga decoration sama sa Christmas lights dunay ICC marks o aprobado gyud sa Department of Trade and Industry. Dili mo palit atong mga barato ra kaayo kay delikado kini sa sunog. Butang tagdayan-dayan para atong kuano excited ta sa Pasko nya modern may mahinungdan sa kuan sa sunog. So ato butangan og limitasyon. Unya tanaw na to, pwede ba siya outdoors or indoors, no? Duna say pipila nga bisan pa man sa pandemic, nagplano nga mabakasyon sa holiday. Si SFO 1 Villanueva miasoy nga sa dili pa mobiya sa panimay, kinahanglan isiguro gyud nga na off ang dekuryente nga mga appliances ug kun mahimo i-down ang breaker. Patukod sa balay, mas maayo gyud nga walay birha ato ang mga bintana. Kaya nga naman, alternate exit, secondary exit na ito, si Bakug, kuan, naisunog ato. Pero for kuan, kay security conscious man ng mga Pinoy, butangan yun, birha, kay aron diway makasunod nga kawatan. Niya, wata lang, dugay na itong puyo at itong balay, wata lang, kuan, ba nga, gauna na nga, panahon doon naisunog, ato ta na magamit nga alternatibong exit. Niya, saan na ito pag kuan na narunog, nakabirha na siya, naka-iron grill. Giawag sab sa kabombiruhan ang katawhan nga kun mahimo likayan ang paggamit og mga pabuto kay maugyud kini ang numero unong rason sa sunog nga motumaw kun naghinangat na ang Pasko ingon man sa buwan sa Disyembre. Decime Padilla, CCTV News. Nagpabiling ubos sa full alert status ang Mandawi City Police Office nunot sa report nga dunay terror attack sa Southeast Asia nga posibleng target ang nasod. Gipahugta na sab nila ang seguridad sa mga establishmento sa Dakbayan nunot sa pagsud na sa Burr Month. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Magkahinumduman nga baguhay lang ni paggawas og pamahayag ang Japanese Embassy sa taho nga ilang nadawat na dunay posibleng terror attack sa Southeast Asia. Wala hinuon i-detalye sa embahada ang nadawat nilang kasayuran apan gipasidanan sa embahada ang ilang mga sakop sa nasod nga mag-amping. Mipasidaan sa bang embahada nga likayan ang mga pagbisita sa mga daghang tao o mga religious facilities. Wala may nadawat nga kamanduan ang Mandawi City Police Office gikan sa ilang uluhang buhatan apan daan ang ubos sa full alert status ang kapulisan sa Dakbayan. Kapulisan is still on full alert status, so adjustment ang buhaton sa tanan, adjustment sa kaning threat nga bagong ni timaw na balita karon sa ato ang nasod, and also padayon sa ato ang pagpastrikto gihapon sa ato ang minimum health standard sa different areas. Samtang gipahibaw sa tigpamaba sa Mandawi City Police Office nga gipahugta na usab nila ang seguridad sa mga establishmento sa Dakbayan subay na sa pagsud sa Burr Months. Mo-collaborate gihapon ta mo coordinate with the security management of the different establishment labi na kaning mga malls, markets, kung groceries, kung asa pa nadapita, kung asa dapita magdagsa ang mga tao, mamalit ang mga preparation para baron sa mga nagkalain-lain ng mga okasyon. So, we'll coordinate with the security nga i-enhance at put sa ila
ilaha ang ilaha sa punta mga measures, security measures to be specific. Gipahibaw sa MCPO nga sa miaging tuig, minus lang ang nabiktima tungod kay minus pa ang mga establishmento nga nag-abli tungod sa COVID-19 ug ang mga tao anaalang sa ilang nagkadayong panimay. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Gikonsiderar ni kanhi Tourism Secretary Ace Durano ang posibilidad nga mudagan sa pagagobernador sa Sugbo sa umaabot nga eleksyon sa sunod tuig. Sa giluwatan nga pamahayag sa partidong Barug kon Barug alang sa kauswagan og demokrasya, gimutyag sa igsuon niini si 5th District Representative Ray Durano nga kinitungod sa hangyo sa managlahing sektor. Matud ni Kongresista Durano nga matud sa kanhi Kongresista Durano nga nagpakisayod na ang igsuon niini sa mga nag-unang suliran sa probinsya sama lang sa COVID-19 response nga nakaapekto sa kinabuhi sa mga Sugboanon. Sa pagkakaroon, nangita pa si Ace sa iyang posibleng running mate alang sa mas sayon nga kandidatura. Nahitabo kini sa gayon nga madungog niini ang hangyo sa mga Sugboanon nga mudagan sa pagkagobernador sa Sugbo. Musunod! Tungod kay hapit na ang holiday season, pagpamakuna gipaspasan na! Kanaog uban pang mga balita sa pagbalik sa SAYRI 47! Discover the beauty of the Philippines. Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit, ungkoy sakit akong tuhod, i-glockdown ako, akong mga lutaha, no? Labi na, gikan ta sa overtime. Di sa kong ganahan mukaon, nindot na agresulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Mag-glockdown rin ko. Mga batanon nga mauahin akong glockdown, kay kusog na akong mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mugamit sa koy, kay nindot ka agresulta. Dagang kayo salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule! Marami sa ating mga kasama, mga kakilala at mga kaibigan ang hindi pa rin lubos na makapaniwala sa ating gagawing paglahok sa darating na eleksyon. Patuloy ang mga tanungan kung totoo talaga. Ang nakatutuwa, wala namang tumututog. Nais lang na matiyak na ito isang laban na walang atrasan. Handang lumuhok ang marami. Pinuhay ang pag-asa. May pagpipilian na. Sa wakas, ang bawat isa sa ating hanay ay may pagkakataong ipamalas ang kabayanihan, tunay na paglilingkod at walang kupas na pagmamahal sa Diyos at bayan. Batay na rin sa tamang pag-unawa, alam natin
ng takbo ng pamumulitika dito sa atin ay dapat nang baguhin. Ibalik natin ang mga tamang batayan ng paglilingkod at paghawak sa pamahalaan. Karapatan ng ating sambayanan na pamunuan ito ng mga lider politika na may tunay na kaalaman, kakayahan at loobin na harapin ng walang alinlangan ang bawat salot sa ating lipunan. Bawiin natin ang bukas. Ibalik natin sa mamamayan ang liwanag sa ating kinabukasan. Ito ang laban natin. Nangita pa mong gugup para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pati sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight the transmission to your Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cines Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cines Cebu. For inquiries, please visit us at www.cinescebu.com. Cines Cebu, connecting communities, creating connectivities. Batuki ang COVID-19. Tulo kahugna sa COVID. COVID sa ilong lang, vitamina C, kasagaran walay hilanat. Asymptomatic, walay simptomas. COVID sa tutunlan, katol ang tutunlan. Panahon sa kaayuhan o sa kaadlaw, paglimog-mog og init na tubig. Medyo init ka tubig ang imnon, paracetamol kung may hilanat, vitamin C, B-complex. Kung grabe, nagkinahanglan na og antibiotic. COVID sa baga, pag-ubo o kaputas, sud sa upat ngadto sa lima kaadlaw. Vitamina C, B-complex, limugmog og init ka tubig, oximeter, paracetamol, oxygen cylinder kung grabe. Gikinahanglan ang daghang tubig, ehersisyo sa paghinhawa, estado nga gikinahanglan ng muadto sa ospital. I-monitor ang level sa oxygen. Kung moabot na gani o 43, gikinahanglan na ang oxygen cylinder. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya o mga higala ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Balik sa ato mga balita, Emergency Operation Center kon AOC Cebu City miauhag sa ubang ahensya sa gobyerno sama sa COMELEC ingon man sa PSA nga mutabang pagkonbinser sa ilang mga kliyente nga magpabakuna batok sa COVID-19. Gipaspasan na karon ang pagbakuna tungod kay nagkaduol na usab ang holiday season. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Giimbitar sa Emergency Operation Center Cebu City ang Commission on Election COMELEC Cebu City ingon man ang Philippine Statistics Authority kun PSA kay nakita nila nga sa usa ka lugar na nadiha ilang mga services maong mas maayo nga mag-coordinate sila aron moawag sab sa ilang mga kliyente nga magpabakuna. Si Cebu City Councilor Joel Garganera, Deputy Chief Implementer for Interagency Task Force Emergency Operation Center Cebu City miasoy nga gipaspasan nila ang pagpamakuna kay nakaduol na ang holiday season. Gawas ni ini, daghan pang mga umaabot ng kalihukan sama sa kalag-kalag, bagong tuig, sinulog o ang May 2022 National o Local Election. Hangyo sa konsehal sa mga nagparehistro nga unta magpabakuna sab aron protektado sa COVID-19, ilabi na kun magtapok o kun muadto sa mga tunghaan aron mubutar sa kandidato nga ilang gusto. Mauna nga, nagtinabangay sila unya karon naasad sa naasad tay mga gipahigayon po nga mga vaccination sa laing lugar,
nahibaw na sad ang mga schedule pod sa PSA o COMELEC. So dali ra mga refer og asa sad sila dapita nga maduulan sa ilahang gitumbok pod nga lugar nga asa sila ron nga magpabakuna. Giangko ni Garganera bisan og daghan na ang nabakunahan sa syudad sa Sugbo apan layo pa sila sa target nila nga 70% sa population sa Dakbayan nga mabakunahan kontra COVID-19. Nasayran nga 14 ka adlaw na lang ang nahabilin og mapupos na ang voters registration sa COMELEC ang katapusang adlaw ni ini karong September 30, 2021. Si Election Assistant Omar Mamalinta miasoy sa gipaygayon nila nga mall voters registration na bantayan nga dagan ang napahimos ni ini. Gilauman na sa COMELEC nga sa katapusang adlaw sa voters registration, mudag sa agyon ang mga gustong magparehistro hinungdan nga nanawagan sila sa katawan nga kun mahimo, dili na paabot og deadline sanglit. Gi-extend man nila ilang voting hours gikan sa 8:00 sa buntag hantod sa 7:00 sa gabi sa weekdays ug 8:00 sa buntag hantod sa 5:00 sa hapon sa holiday ug Saturday. Giklaro sa ni Mamalinta nga wala na yung mahitabo extension sa voters registration. Ting hours tungod kay nag-MECQ ta no, the whole month of August and then another 5 days of September. So it is wise decision to have it extended aron mas daghan pa gyud nato ang ma-accommodate nga magparehistro considering the fact also nga wala na tay extension sa voters registration. Desime Padilla, CCTN News. Dulan sa 60% nga target nga populasyon sa Dakbayan sa Mandawi na bakunahan na sa COVID-19 vaccine. Taliwa niini ang vaccine board na katala og pagmenos sa gidaghanon sa mga nagpabakuna matag adlaw. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Anaana sa 58.55% ang syudad sa Mandawi sa ilang target population nga mabakunahan sa first dose bato COVID-19. Sigo ni Kapitan Ernie Manatad, chairman sa Vaccine Board sa Dakbayan, nga 180,005 na ka mga individual ang nakadawat sa ilang first dose, samtang 45% o 138,396 na ang fully vaccinated. Ang individual nga nakadawat sa first dose ang gilauman na mobalik alang sa ilang second dose. Ang Dakbayan nga adunay 422,000 nga populasyon, kinahanglang makabakuna og 295,000 ka individual aron makabot ang herd immunity. Taliwa niini Mato di Manatad nga nagkaubos karon ang average number of vaccinees matag adlaw sa Dakbayan. Asoy niini nga karon anaana lang sa 3,000 hangtod 4,000 ang matala matag adlaw, mas ubos kini kumpara sa 4,000 hangtod 5,000 nga mabakunahan sa Dakbayan ni adtong buwan sa Hulyo ug Agosto. Mato di Manatad nga pipila pa gayud ka mga residente ang nagduha-duha nga mabakunahan bato COVID-19. Tungod sa nagkaminos ng number of vaccinees, ang Dakbayan nitugot na og walk-in sa 5 ka vaccination centers. Padayon usab ang ipahigayong tara shot sa gabi matag Biyernes og mobile vaccine clinic nga mobisita sa nagkadaiyang barangay. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Nagkadaghan na ang mga local government units nga nitanyag og insentibo alang sa nabakunahan batok sa COVID-19. Sama na lang sa lungsod sa Daan Bantayan, diyan ang mayor mismo nga si San Shumura mitanyag og gante alang sa unang tulo ka barangay nga makaangkon og 70% sa ilang nabakunahan batok sa COVID-19. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Naninguha ang mga barangay sa lungsod sa Daan Bantayan, Cebu nga mapaspasan ang dagan sa ilang vaccination rollout batok sa COVID-19. Kinihuman nga nitanyag si Mayor San Shimura og gante alang sa unang tulo ka barangay nga makahuman sa bakuna og 70% sa ilang mga residente. Mato di Shimura nga magagikan kini sa ilang development funds din ang mga barangay nga makadawat nini magamit alang sa ilang mga nagkadaiyang proyekto. Namugna sa opisyal among inisyatiba, humanasayod nga apil ang Daan Bantayan sa 17 top priority municipality for COVID-19 vaccination sa probinsya. Ang unang barangay nga makahuman sa 70% population sa pagpamakuna makadawat og 500,000 pesos worth of projects, samtang ang ikaduang barangay makadawat og 300,000 pesos ug ang ikatulong barangay nga makahuman sa pagpamakuna makadawat og 200,000 pesos worth of projects. Karon tungod lang ni Ron, before ay wala nila kung ipagawas kay lisod kay mag-premium tanya walay sufficient vaccine. But now with the meeting with the BIVOC na naagit ay allocation, then ako nang gi lay on the table with our program.
Dako ang paglantaw sa mayor nga madali ang pagkapot sa 1,000 target vaccinees matag semana, ilabi na nga Gilao Manila ang dugang pang supply sa bakuna. Nagpadayon ang ilang mobile vaccination sa mga nagkadaiyang barangay aron mabakunahan ang mga senior citizens ug mga adunay comorbidities. Samtang giapilo sab silang pagpabakuna ang mga tourism workers sa isla sa Malapascua ubos sa A4 category. Maong nanginaut ang mayor nga mas mapaspas pa ang dagan silang pagpamakuna gumikan kay kadaghanan sa mga konstituente ang gustong magpabakuna batok sa COVID-19. And then people would understand na sa importante yung vaccine, and then with what we're doing, then there's no reason na may fleeting, layo tayo, so kami na may muduol. So ang ilang na lang yung confidence, ang ilang mawala ng fear, bitaw. Ian Navarro, CCTN News. Samtang Provincial Veterinary Office padayong nitabang adto sa mga gustong makabuhi og baboy ning panahon sa new normal. Hangtod ron nagpabiling luwas sa African Swine Fever kon ASF ang tibuok probinsya sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Gian Navarro. Miabag ang Provincial Veterinary Office ngadto sa mga gustong manginabuhi og mga kahayupan taliwa sa nagkagrabing epekto sa COVID-19 sa ekonomiya sa Sugbo. Gibutyag sa pangu sa PVO nga si Dr. Mary Rose Vincoy nga nanghatag sila og binuhing baktin ngadto sa mga mananaog sa Sugbusog Round 2, samtang gipakapinan pa kini og libreng feeds aron gamiton sa pagpamuhi sa ilang baboy. Nanghatag usab sila og African Swine Fever kon ASF surveillance kits ngadto sa mga LGUs aron adunay gamiton sa surveillance sa mga binuhing baboy. Mato di Vincoy, nga gibuhat nila kini human nga nagpabiling ASF free ang probinsya hangtod ding mga panahuna. Some of the national officials are trying to reach us para mo share kung sa atong mga preventive measures na pwede po nilang ma-implement sa laing mga probinsya, particularly itong naapektuhan before, and then they want to go back to the pink zone and then to green zone. So we will be sharing in a few weeks atong mga preventive measures to implement sa Sugbo. Dugang pa sa pangu nga adunay pipila ka mga national officials ang nagpatabang kanila aron sutaon ang mga epektibong lakang batok sa ASF. Apan andam ang PVO sa pag-share sa ilang mga lakang sa posibilidad nga magamit sa uban pa mga lugar, ilabi na kato mga adunay natalang ASF outbreak. Gawa sa walay puwas sila nga pagbantay batok sa ASF sa Sugbo, yatagan usab nila pagdagad ang pagtabang sa mga mamuhi ay ug baboy sa tinguha nga mabalik ang ekonomiya sa Sugbo. Role sa Provincial Veterinary Office, we will be giving ASF surveillance test kits sa katong mga LGU nga na-trained na po nga makuha og sample for surveillance. Then aside ana, mga tagihapon tao ka ng piglets. And then, kung sa tumunta na ito piglets na ay libre ng feeds. So, to encourage the local para mamuhi o ka ng baboy, para daghan tang supply. And then, makahatag ko doon mga ginagmay ng income pa. Ian Navarro, CCTN News. Niable og Extension Office dito sa lungsod sa Dalagit ang Land Transportation Office kon LTO 7. Mismo si LTO 7 Regional Director Victor Caindic ang nangulo sa pag-able sa Extension Office nga nahimutang sa Barangay Konsolasyon sa Maong Lungsod. Matod ni Caindic nga mutanyag og full service ang ahensya sa LTO Dalagit sama sa registration sa sakyanan, licensing, ingon man new license application. Nasayran nga kini na ang ika-unom nga Extension Office nga giablihan sa ahensya dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Diin walay gigasto ang LTO sa pagtukod ni ini. Kini gumikan kay ang project proponent nga si Second District Board Member Jose Marie Tata Calminero ang nigasto sa lahat acquisition ingon man construction og IT system sa maong Extension Office. Busunod! Kapulisan ng lisod pa sa pag-ila, kinsa ang nanghulga, nga bombahan ang Kapitolyo! Kanaoguban pang mga balita sa pagbalik sa SAYRI 47! Ah!
Ako si Gumersindo Alforque Rivera. Ako asawa ni Atikas Fernando. Nadtong una, sakit ang kalawasan. Ako mangibintin ang koy na wala na nakaayos ang mong balatian. Barato na, itintibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong gamit ung koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ag resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot ka ag resulta. Dagang kay salamat sa koy Herbal Capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Adlaw kaninyong tanan, ang atong haring dakbayan sa Sugbo padayong gihasi ni COVID-19. Miabot na og 25,223 ang mga kasong natala sukad sa atong kumbate sa coronavirus sa Marso sa miaging tuig. Dungan sa atong pagbangutan sa 868 nato nga kaigsuunan nga namatay, nag-ampo kita nga matapos na kining pandemya. Daghan ka nato ang nawad-an og trabaho og panginabuhian. Apan taliwala sa mga pagsulay, pinaagi sa pagbulig sa Diyos, mubarog kita isip mga Sugboanon. Aron malikay kita sa COVID-19, magsulob kita kanunay og face mask, maghugas sa kamot og maglagyo aron magpugong sa tinakdanay. Labaw sa tanan, duol kamo sa inyong mga health center o magpalista sa emergency operation center aron makapabakuna. Ayaw pagpili. Pagpatarok bisan unsang bakuna alang sa imong proteksyon. Protektahi imong kaugalingon, protektahi imong pamilya, protektahi ang Sugbo. Unsaon pagkahibaw nga nataptan ka na o coronavirus? Katul nga tutunlan, uga nga tutunlan. Kahit nga ubo, taas nga temperatura, kutas, mawagtangan o kaakuhan sa pagsimhot. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya o mga higala ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Banay ni Juan TV Show. Usa ka TV magazine nga nag-ugmad sa mithi sa banay, katilingban, nasud ug sa katawhan. Ang bita nato ang panaghisgot sa mga mithi sa banay, katawhan, katilingban og sa atong nasod. Dinhi isgotan nato ang filosofiya, siyensya, teknolohiya, arte og balita. Unsa ang kalambigitan niini sa hulagway sa banay? Paabot kanunay matag Sabado og sa iyang pag-replay. Alas 2 ngadto sa alas 3 sa palis matag Huwebes. Banay ni Juan TV Show at tangi. Banay ni Juan.
na-late ko. Nangita pa mong gugo para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-sinisibo! Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your home. Sinisibo! You to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fun, so great and affordable for you to enjoy. Sinisibo, Sinisibo Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Sinisibo Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo! For inquiries, please visit us at www.sinisibo.com. Sinisibo, connecting communities, creating connectivities. Balik sa ato mga balita, cellphone number sa nanghulga nga bombahan ang Legislative Building sa Kapitulyo dili na matawagan. Tungod ni ini, miangko ng kapulisan nga lisod ng subayon kun asa gikan ang tawag o kinsa usab ang nanawag. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Giangkon sa kapulisan sa sulod sa Sugbo nga lisod ng Sulbaron ang nitubong nga pagpanghulga nga bombahan ang Legislative Building sa Kapitulyo human nga dili na matawagan ang cellphone number nga mao gigamit sa pagtawag sa buhatan ni Vice Gobernador Hilario Davide III. Tungod niini, giangkon ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga lisod na kining Sulbaron sanglit dili naman malocate sa kahimanan sa Regional Anti-Cyber Crime Unit ang signal sa maong numero. Apan bisan pa man niini, matud pa ni Parilla nga mangita sila pamaagi nga mailhan kinsa ang mao nga babay nga ang hulga pinagi sa pagsusi sa internet kung ang maong numero gigamit ba sa social media o sa Google account. Hindi na makontak ang katong number nga gigamit, no? So, sa so, difficult na sa to ang part pag locate niya ang kato, ang ato analang yagi di pa review ron o doon na siya mga link ng mga social media accounts with that number. Tulo na kabuhatan sa gobyerno ang nakadabat og ban threat. Di nang una, ang opisina sa Department of Education sa Surrey sa Sugbo, ikaduha ang Cebu City Hall o ang kadapusan ang Kapitulyo. Gibutyag ni Parilla nga wala pa sila impormasyon kung unsay motibo sa mga suspitsyano nganong ilang gihimo ang pagpanghulga. No, kung unsay giyahang purpose, why ang aning mga government agencies nga mo may ilahang target sa ilahang bomb scare. Gibagag sa police official ang pasangil nga wala giseryoso sa kapulisan ang ilang imbestigasyon sa mga kaso sa bomb threat kay matud niya ang tanang madawat nga hulga ila kining giilang nga tinuod. Ila binakaron nga adunay mga migawas nga report nga adunay hulga sa teroristang pagpangatake bisa pa man nga wala pa kini ma-validate sa intelligence community. Even sa kanang mga text messages, no, we will not take it lightly. No, ato ginang gi seriously take actions gid ang kanang mga inana nga klaseng insidente. Arnold Bustamante, CCTN News. Philippine Drug Enforcement Agency dinhi sa rehiyon ni Butiag nga dakog na tampo sa pagtibugsok sa supply sa illegal nga droga sa Central Visayas ang War on Drugs ni Presidente Rodrigo Duterte. Kinisubay na usab sa tinguha sa International Criminal Court nga ilang ipadayon ang imbestigasyon sa War on Drugs sa Presidente. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Arnold Bustamante. Gitingawa karon sa International Criminal Court kung ICC nga buksan pagbalik ang investigasyon sa war on drugs ni Presidente Rodrigo Duterte nunod sa allegasyon nga dunay nahitabong extrajudicial killings kun EGK. Sigun sa report nga magsugod ang ilang pakisusi sa 2011 sa dihang mayor pa si Duterte sa sulod sa Davao o 2016 hangtod na sa Marso 2019. Diin gihingusgan ang kampanya batok sa illegal nga drugas tungod sa kadaghan sa mga nakalasa maong gubat. Si Philippine Drug Enforcement Agency 7 Director Levi Ortiz na ganayon nga ang war on drugs karon dakog natampo sa pagkunhod sa supply sa ng drugas, itandi sa nanglabay ng mga katuigan. Mato ni Ortiz sa kanyanto, adunay daghang inilang drug lords nga padayon sa illegal nga negosyo. Apan sa niyang gisugda ng gubat matok drugas, nangamatay ang mga dagkong drugista o ang uban na missing o nabalhog sa bilangguan. Okay, kayo o kalainan na ang environment sa drugas
sa niaging panahon. Kaya karon good no, sa atong region, wala na tayo gitawa o ng mga drug lords. Kaya puro sigit na nga ang umidakpan, ang uban, ang namatay, ang uban, ang nangawala. So, dako gid og ang pagminos sa supply sa droga tungod sa famous ganawar on drugs ni Presidente. Dako ang tabang ni ang kanyang ato mga law enforcers o nataas ilang moral kay gisuportaan man gid sa ato presidente ang war on drugs. Nakatampo sa bang war on drugs sa pagkunod sa crime volume sa tibuok nasod sang lito sa sitinubdan sa krimen ang illegal nga drugas man si Gunny Ortiz. Mato ni Ortiz kung ganyan to daghan ang gipangpusil nga nasaypan nga asit sa mga awtoridad nga musulod sa mga dapit nga adunay daghang namarigyang illegal nga drugas apan karon ang mga drug user na ang nangahadlok. Karon, matuloy na musulod na ito, hindi na mahadlok. In fact, bago imong naong, ang mas mahadlok pa itong mga panggamitig droga, kaya ba si Ogdakpon sila. So, nausab, nabali ang sitwasyon. So, dako gid og tabang gid ang war on drugs. Sa panahon sa ni Duterte, Botieg ni Ortiz, nga ang mga drug user ug pusher ang gamitahan silang kaugalingon tungod sa programang Oplantukhang kung tuktukhangyo. Ning nagadool na nga matapos ang termino ni Duterte, gihatagan og perfect grado ni Ortiz ang presidente kay siya lamang matod pa ang nanghingusog nga puhago ng illegal nga druga sa nasod. Thank you, Lord, kay dako kay kalainan. This is the only time, Lord, na tagaang ginatag importansya ang pagsumpo sa illegal na droga sa panahon lagi na kusiligid na darte. Giyang ko din mo niya nga lisod ang pagwagtang sa problema sa illegal na droga sa nasun. Kaya gani ko bang nga mga advance nga mga nasun sama sa Amerika, wala man kini makapuhag sa problema sa illegal na drugas. Arnold Bustamante, CCD News. Lamdang, ubay ni Tatay Dodong Limchua. Sa Salmo 21:15 nagihon, kung sang piton ako nila, tubagon ko sila. Mo kini ang saad sa Ginoo kanato. Ug ang Ginoo matinud-anon siya mga saad, pagkanindot hunahunaw. Ang labaw gamhanan nga Ginoo, kung atong sang piton siya, putubag kayo. Tungod kay siya may gugmaon. Ug siya nagpakabana bisan sa gagmay natong panginahanglan. Ingon niya na kama hinungdanon kita sa Ginoo. Gani, sa dili pa nato malitok ang ato gipangayo. Na sayo ng Ginoo bahin ini o nag-anda na siya sa iyang tubag alam ngayon nga itong pagkampo. Ang magbubuhat sa kalibutan, nagpakabana kanimo. Busa ayaw pagpanuko sa pagdul kaniya, pinagi sa pagkampo. Sampitang Ginoo kay dili kagyud niya pasagdan. Ang iyang mga kamot andam sa pagtabang kanato. May suon, mo kining atong lamdag karong adlaw. Daghang salamat. Shalom. Mao kadtong naglangkob sa ato mga balita sa SAYRI 47 sa nga ni Atty. Rafael Fernandez Banyok, ako si Dennis Tabar. Ako si Donna Lavares Andicoy, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. SAYRI 47.